Sa Lapu-Lapu City, hitsas na ang mga pagpangandam alang sa ipahigayong fluvial procession karong Sabado. Limitahan lang hinuon ang mga deboto nga tugutang maghuwat sa pag-abot sa imahen sa Birhen sa Regla sa Muelle Osmeña aron kalikayan ang stampede. Ani ang report. Sa final meeting ganihang buntag sa mga milangkob sa Fluvial Procession Committee, nauyunan nga 130 lang ka mga deboto ang tugutang makasakay sa barge nga kargahan sa imahen sa Birhen sa Regla. Samtang gawa sa mga sea assets sa Philippine Navy, Coast Guard, PNP ug DRRMO, 30 lang usab ka mga pump boat ug motor bangka ang muuban sa Fluvial Procession. Adunay floral drop gihapon nga ipahigayon pag-agi sa barge nga gisakyan sa imahen sa Birhen sa Regla, sa second bridge, first bridge ug sa pagdunggo niini sa Muelle Osmeña. Ang mga accredited operator lang ang tugutang makapalupad og mga drone atul sa fluvial procession. Ug kay napanglantawan na ang pagdagsa sa mga deboto atul sa kalihukan, limitahan ang gidaghanon sa mga tao nga mag-atang sa Muelle Osmeña sa pagdunggo sa barge nga gisakyan sa imahen. So mo na atong gilimit because we don't want na maghuot, no? We hadlok ta nga magsimbak ko lang palayo, no? Mag-stampede, no? So ato gid control, no? Doon natin crowd control. So ang ato lang is based on the capacity, number of capacity nga makasulod niya ng eriyaha. Nauyunan usab nga sa simbahan lang mag-atang ang mga senior citizens ug ang mga gagmayng bata inay sa Muelle Osmeña. Nakasabot ra hinuon ang 66 anyos nga si Emmanuel Ramos sa ipatumang lagda sa Dakbayan. Hinibisan pa man kung naanda na niyang mag-atang sa imahen sa Birhen sa may Muelle Osmeña. Okay lang, ma'am. Okay lang kayo. Naman. Lisod mangod kayo nga kung anhitanan din iba, maparihan niya sa ubang nasod ba nga daghang kayo na disgrasya. Mas maayo ato sa simbahan na lang. Gipasabot sa mayor nga gawa sa posibilidad sa stampede kung magsugwak ang daghang mga tao, buot usab nilang malikayan ang dakong disgrasya, ilabi na nga wala pa masusi ning bago lang ang structural integrity sa Muelle Osmeña human miigo ang bagyong Odette. We must to protect also the structure, no? We don't know the structure is very old already. So ilimit lang po nato. Hinuon atul sa maong adlaw, magpadayon ang operation sa ferry boat sa dapit ug may ibutang lang nga railings diin didto musubay ang mga pasahero. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.